sa Espiritu Santo. Ang Ginoo mananga kaninyo. Manausad kanimo. Isantas na misa at ang hinuduman ng atong mga intensyon, atong mga personal communal intensyon. Ug karon ato sa ulog ang ikalima at alaw ug gabi sa atong nobina para sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes. Maigsoon maginulso kita sa atong mga sala aron man kita ni pagsaulog ning santos na misa. Pasaypon sa atong mga sala, dat ang dihangat po sa kinabuhing God. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, bantayay ang imong banay sa walay hunong imong ugma. Liguna kanunay ang sa imong panalipod kami nga mansalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Hinam gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, kabuhi og hariman kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa karangturan. Amen. Tinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan dito sa Jerusalem. Ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel. Aron ilang dadon dito sa siyudad ni David nga mao ang Sion nga sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa itanim. Nga mao ang ikapitong bulan ug mianha usab ang tanang kadagkuan sa Israel. Ug giyayungan sa mga pare ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan ug ang mga sagradong galamiton nga diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga hari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad silang mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa labing balaang dapit sa templo ilalom sa mga pako sa kirubin. Gipandungan sa mga pako sa kirubin ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini. Walay sulod ang sudlanan gawa sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises niini dito sa bukid sa Sinai. Diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa paghula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo. Ug tungod niini, ang mga pari naglisod pagpadayon sa ilang buluhaton. Kay ang templo napuno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon.
Gipahimutan mo Ginoo ang adlaw diha sa kalangitan, apan anaak ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay dapit sa rang mo kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Anyang nakadungog kami niini dito sa Efrata. Ikaplagan na mo kini sa kaumahan sa haar. Manunod kita ngadto sa iyang puluy-anan. Managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Padayon o Ginoo ngadto sa imong pahulayanan, ikaw ug ang arkas sa imong kahalamdon. Magsulub unta ang imong kaparian sa katarong, magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang duwet imong sulugoon, ayaw isalikay ang pangaliya sa imong dilihugan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug ni gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas nila nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus miadto sa kabalayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadun sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Pagkaluoy, nagpakiluoy sila
nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa ilang bisti ug nangayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi natong tanan. Role, assign ko karon sa Santo Niño Basilica, no? Dito sa Pilgrim Center. And ikalimang adlaw or gabi nato di ay karon sa kasulugan nato sa fiesta sa February 11 man dyan na ang pano. So, maigsuon sa ato ang Ebanghelyo atong natungog nga daghan kayong muadto kang Hesus kay ilahang mga masakiton ayuhon niya, no? Og sa sa mga huna-huna sa mga Hudeo o sa panahon ni Jesus, ang sakit manggod dili lamang siya physical kundi there's a spiritual dimension. Una, kung ikaw masakit, siguro makasasala ka, no? Uban ana man ang una. Pero nindot sa kayo ang gibuhat sad ni Jesus kay sa iyang pagkaayo dili lamang ang physical ang nausab o naayo kung dili much more kung ang Ginoo mo tambal kini bisan ang relasyon sa Ginoo. Ako katong kanang makita jud nako ang mga taong naay kanang mga balatian nga naayo, wala na sila mobalik sa ilahang mga bati na kinaiya or even sa ilahang mga makasasala ng mga buhat, dili na usab sila. So sometimes ang healing is deeper, dili lamang physical kung dili atong pakigrelasyon sa Ginoo, no? And that is called a holy healing. Maigsuon daghan mga klaseng mga balatian, no? Ang uban dili lamang tungod sa ato ang gipamati sa lawas, nagiuban sa gamay na ay sakit sa relasyon, ba? Ingon nato nga nabay uban diri ninyo siguro nga naay mga wala igdungog or wala tinggi kana usay balatian man na, no? Because sometimes sickness is a kind of division, no? Nagbahin-bahin, no? Kako na jud kay daghang kailasad no ingon gagmay kay ang rason nga nag-away kay wa lang matagad hantod tinuig ang bungol, no? Usahay kana balatian man na siya, no? Or even sa atong kaugalingon, ang ingon nato ang pride could be a kind of source of sickness. Na usahay di na ta mo magpaubos kay lagi mao naman na ato ang naandan. And again, kung tan-aw nato ang gibuhat, gihikap or nakahikap sila ni Kristo. So there is a kind of a dimension of touching. Mao nang usahay nabita ko na ko ipambit ninyo, no, itong nasign ko sa commission area dito sa Ilocos Norte, no. Then kakuan man ng synodality, no, part ana sa synodal consultation ang mga sektor usa sa mga sektor na amo ang giadto ang mga taong naa sa prisuhan, no, ug usa sa mga nindot namo na kasinatian na adyoy amo silang gipaminaw unsay ilang mga yangungo, unsay tan-aw nila sa simbahan, unsay ilahang masulti, usa sa mga piniriso ngadto nga nipaambit niya na siya nga una jud niyang gisulti, salamat kay ninyo Father na inyo ming giduaw kay feel namo na padi ay may lugar sa simbahan ug napamibili sa katilingban kay gipaminaw man sila, no, they were recognized. Ug nga na siya, at least sa inyong gibuhat, nakita namo nga naaday may dignidad. No? Ug nakana mi nga kanindot sa ako ang kasinatian ato nga pagpaambit. I share this one because as I reflect on the gospel of today, usahay na alay hilom na naayo, di ba, na uban ni kupot lang sa sidsid sa nina ni Kristo og naayo. Ug kato siguro nga usa sa mga gipaminaw namo
dili magikito kung sa uban dito impact kayo kay gipaminaw gyud ra man namo. Pero katong tao nagipaminaw dako kaayo og ingon nato healing sa iyang kaugalingon. Kay para sa iya ha, nagpuyo man siya sa kangit-ngit, kay wala na naminaw nila, wala na nanumbaling, pero katong taknaa, gipaminaw sila. No? Naada sila dignidad. And that is a kind of healing. And I think and I believe that is a deeper healing. Ang ato ang patron sa Birhen sa Lourdes is associated also with healing, di ba? Kung adto mo nga sa Lourdes, na sila tubig nga na makaayo, di ba? And very important that it is not only the physical infirmities o mga sakit nato ang naayo kung dili, it leads us to prayer and devotion. Manang mga isuo, nindot sad kayo atong tagaan o kabug-aton nganong magpanubina ta kung usa maabot ang pista, no? Dili lang tungod kay ganahan tang mo atong palawman ang atong pagsabot sa novena, no? Na the best devotion is imitation. No, nasigitag deboto ni Mama Mary para kita sad pareho niya. No, kamaong magpaubos, kamaong maminaw sa pulong ug musunod sa kabubuton sa Ginoo. And that is a kind of restoration also that is also invited us to live. Mao nang ang ato ang debosyon dili lamang ni ingon atong sentiment or ato alin obligasyon kung dili usasad ni sa makapaingon nato, makapausab nato para mas maayo tang magtutuo. Diba? Mao tani ato ang tagaan. Mao lang tagaan tag siyam kaadlaw para mamalandong aning ato ang gidebosyon. Dili lang na siya kuan, kundi dili lang na siya ingon na obligasyon na sa kundili palawman na gitawag og spiritual dimension sa ato ang debosyon. Mao na kung tan-aw nato ang nang siyam kaadlaw ato asang pamalandungan andam bako na mudawat, no, sa pulong sa Ginoo pareho ni Maria. So maigsoon, going back sa atong ebanghelyo karon, akong pangutana natong tanan unsa may mga balatian nato na atoan nang giduol sa Ginoo, no? Nay uban gyud yung pader, dosa gyud sa kung dakong sakit pa no, wa jud koy kwarta. Pero daghan man tana, no? Pero usahay matambalan raman sa na. But again, sa tinuod lang na kanang diya sa Santo Niño, no? Share lang sa gusab, no? Diya sa Santo Niño, kanang mga maligya dihag mga souvenir, adto na mo Santo Niño, no? Kanang mga maligyag souvenir diha, kanang mga maligyag kitchen or even mga maligyag kandila sa gawas. So amo sana silang gipundok, no? Pamilya man na sila mga kadaghanan niya. So every Tuesday amo sana silang gipakaon na may feeding. Pero dili lang na sila feeding. Kung dili amo na silang gitagaan og values formation. No, para sila ma-encourage na puhon kung ganahan sila na din-amo puyo sa dalan na may offer na something amo silang papuyon ngadto sa duman ug nami yuta ngadto para mahimo silang mag-uuma ngadto, no? So from feeding to may mga values formation and among giampo na unta mahimo silang dili na sila sa dayan magpuyo kuli na sila kagilingong balay, no? And I think ang usad jud sa mga anak kana mga mamaligyang mga bata diya ana-ana na pero naa sa mga NGO nga scholar sana sila namo amo sana silang gipaskwela o gitabangan silang eskwela gagmay ng butang, no? Pero nakaana ang usa gyud sa akong mga nakita gyud na bisan ang ana ang ilahang sitwasyon their dignity is restored, no? Even gali na sila na ana sila mga bank book sa People's Co-op para makaibaw sila nga dili lamang ang kwarta ilahang gitagaad balor ang ilang kahago kay sila di ay pwedeng maayo. No? So, akong pangutana nato is unsa may ato ang mga balatian. Ato bang giduol sa Ginoo? Pareho sa mga tao karon kung asa si Kristo adto duolon. Ug Ginoo ato sang tan-awon na ang pagkaayo dili lamang kini sa ato ang pisikal, kundi ang ato ang spiritual o relasyon sa busa-busa.
Inaut-unta na ikaw man sa piyesta makita nato nga nay kausaban sa ato ang kinaiya, sa atong panglantaw sa kinabuhi, or even sa ato ang pagkirelasyon sa Ginoo. Amen. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa amahan nga nagtinguha nga ayuhon ang tanang tao. Sila nga mudangop kaniya diha sa ilang panginahanglan dili gayud niya isalikway. Puno sa paglaon mosampi kita kaniya sa pag-ingon mapaungurong Dios dungga kami. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa panginahanglan sa uban ug sa ingon mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa magampo kita. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad ilabi na alang kanila nga gibiyaan sa katilingban. Lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus magampo kita. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Nga isip katilingban suportahan ug ituboy nato ang usag-usa uban ang gugma ug ang kalumo ngagpagkita sa Ginoo kanato magampo kita. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip ug sa lawas ug sa espiritu makakaplag ug kahimpit nga kayuhan magampo kita. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos magampo kita. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Nga mga matuuhong nangamatay na makaangkon sa pahulayng dayon magampo kita. Mapaungurong Diyos, dungga kami. Pagahom nga mahan, katalinghugyang ang mga pag-ampo o himuang among mga kasing-kasing nga andam sa paglawat o sa pagpakabana sa among nangilahanglang mga igsuunan. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo, Amen. lingkod ang tanan. Maigsoon pag-apo mo na aking sakripisyo dawat ng unta sa Diyos Amahan makaagahom sa tanan. Dawatan unta sa imong sakripisyo ligan sa imong mga alanan sa pagayang pagmamaya sa alanan sa pagsasalan sa Pilipinas Santos. O Ginoong Diyos namo, naghimo ikaw ining pan at binong nga hinapang sa maamong kakahuyang. Itugot nga maimo usab kini sila sa sakramento sa kinibuhing dayon alang kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasingkas. Magpasalamat ta sa Ginoo nga atong Dios. Santos na mahan, is nga tunay magagahom sa tanan,
Ang ayong matarong iyon na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat ang pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Itawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa mga kamatayong anha ni anang himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat karianong mga pari. Lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw ang tanang dapit ug kagahuman-human nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit kanha sa matapungo nga kahayag. Ubusa uban sa manghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya ug silang walay puno nga pag-awit. Sa ibig mo, Santos Iklono ang tukuran sa tanang kasantos, padalay mo espiritu ro pagsantos ni maagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasaki siyang kagalingon, ikuha siya upan ni pasalamat kanimo. Ipikas ug nihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug niingon. Dawata kini nga tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas ng tugyan alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap. Nihatag niningat ko siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan di kanini kay kini mang kalis sa dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhatan kini aron pag-andom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mumari na rin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo mahan inipan si kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kang giisip nga ngayan na moatubang ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi ginuming simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Kinumdumi sa wong maigsuon ang namatay. Malaumo na mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy. Kat-as silang tanan sa pagsudpong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila ang ikaw nga daiggon ug ang ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagahom na mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa mga natong kapito ng mga pulo nga gitudlokan nato sa ng kasamo, samtang nagapagod kami nga malaumon sa pagbalik ng Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mong mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala, kundi ng pagsalig sa imong sipahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa inyo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausad kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panagtinisun. Talaga. Ini mga kordero sa Diyos na nagawagpang sa mga sala sa kalibutan, bulan gidapit alam sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngayong palawag kanimo, pagpangulong lamang mamaayo.
Mag-ampo ka. O Diyos, nagbuot ikaw nga mag-ampit kami sa usa ka pan ug usa ka anas. Itugot nga kanamo nga hiniusa diha ni Kristo, magmalipayon kami sa magbuki pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kaya pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Matingkod ang tanan para sa pagpunso. Ngayong gabi sa tanan. Galay ko ng Diyos nga gitagaan sa tao mayong panahon. Atong pasalamatan karon una ang atong daig di pasalamatan ang mahal nga Maria, ang Birhen sa Lourdes, pakpak. And of course, ang atong Most Presider, si Reverend Father Harold. Ang atong sponsor sa misa, si Patring Dumalagan and family. Group 5, and Ma'am Libit, Clarita, Helen Robley, and Group Anduyog, of course, si Sister Ann. Cantor, si Sis Judith, Lictor, Helen. O natay announcement atong kuanon ang imhap no dahil ako kanitabang makatis gyud ko ana kanitabang na no. Please kung magpa-memro gyud ta ani no. O kung mukuan mo no ni kay Sister Galon no, Marlene Galon. Og daghang salamat sa tanan. Ang gabi. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagapom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, nga halad ng Santos na Misa at ang kadilaw ng Kristo. Salamat sa iyo. Ngayong gabi, Gabi.